Mayong hapon kaniyong tanan, mayong hapon sa atong mga kaubanan nga nadiri. Welcome kaniyong tanan, bisan na mga basig na yatay mga first time attendees dinhi. No, atong gina-welcome mga kaisunan nato nga nanambong karon, bisan katong mga nagatanaw sa live stream. Among gina-welcome kamong tanan, no? Sa Visayan service dinhi sa Solideo Gloria Christian Church. Maisuon, ginadasig mo namo kamong tanan to engage in our time of singing. No? Be in the attitude sa pagsimba o sa pagtuon sa tanang attention lamang diha sa Dios. Kinahanglan nga ang Dios mao gayud ang sentro sa tanan natong mga pagkinabuhi. Ug ang pag-adto sa simbahan, no? Usa kini ka pribilehiyo sa grasya sa atong buhi nga Dios. Padayon kita sa pagpangita, no? As we seek the truth diha gayud sa ebanghelyo. Bahin kay Jesus ug kinahanglan siya ang atong simbahon ug atong pasalamatan gikan gayud sa atong mga kasing-kasing, no? What a glorious Christ we have indeed, no? That He died for all of us. Pagkahibulungan gayud sa gasa sa atong buhay nga Dios, may isuon diin kita usab gihatagan og kasugoan nga atong ipa dayag si Ginoong Hesus ngadto usab sa uban. Amen. Kabani ako ninyo, mag-aampo kita. Langitong Amahan, balaan ka og takos nga daygon. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Ang imong grasya nakapahimo kanamo sa pagtigom dinhi aron sa pagsimba kanimo. Muyukbo kami atubangan sa imong presensya aron mangayo sa imong kapasayloan ug pagbalaan sa imong ngalan. Tabagin kami nga masabtan ug makita ang kamatuoran sumala sa giingon sa imong balaang pulong sa Juan 1, versikulo 17, ingon apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Busa tabangi kami sa pagsimba kanimo, sa pagpasidungog kanimo ug paghimaya kanimo o Dios tungod sa maayong balita sa among Ginoong Hesukristo nga gidala kanamo. Amahan hinaot nga imong badlungon ang tanan nga mga plano sa dautan sa panahon niini karon nga serbisyo. Kami nagaampo nga ikaw unta mag-aawhag kanamo matag usa, mag-aabli sa mong kasing-kasing ug sa pagpaminaw diha kanimo Ginoo. Puna kami sa kalipay ug himuha kining panimbahon nga malampuson alang gayud sa imong himaya. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Ang pulong sa Ginoo nga igsoon dinha sa Salmo 145, no? Kini gayud is a psalm of praise na gisulat ni Haring David. Ug ingon gayud nga
Ang Psalm 145 gipasiugdan ni Haring David ang pagkadako sa Dios. Siya miingon nga takos kini sa iyang pagdayeg. Unya miingon siya nga ang pagkagamhanan sa Dios labaw pa kaysa matugkad ni bisan kinsa. Ako lamang basahon ang verse 2 nga nag-ingon nga pasalamatan ko ikaw sa adlawng tanan ug daygon ko ikaw hangtod gayud sa kahangturan. Nagaauhag ka nato sa pagdayeg, sa pagpasalamat, sa pagampo, no? Paghatag og bugos nga pagdayeg diha sa tong buhi nga Dios. Wala kitay angayngan nga muatubang diha sa Dios tungod sa atong mga sala maigsuon apan tungod sa iyang kahalangdon ug sa grasya kanato, no? Pagkamaayo, no? His grace is even amazing that He set us free through His Son, Lord Jesus Christ. Busa sa atong panag-awit karon, awitan nato ang Dios Amahan nga mapasalamaton gayud sa atong mga kasing-kasing, no? Ang Dios Amahan siya nagadapit ka natong tanan, nagaauhag ka nato sa pagduol o pagdawat sa iyang kaluoy o grasya. Mahimong akong ginaauhag ang tanan sa pagtindog. Let us sing of the glorious Christ. His power is unequaled. Wala gayo makatupong sa iyang gibuhat kanto sa krus maigsoon. Atong awiton, glorious Christ. The radiance of the Father. The radiance of the Father before the dawn of time. You spoke and all creation came to be. The molecules and planets reveal your great design, and everyone was made so we could see, so we could see. You are the glorious Christ. You are the glorious Christ, the greatest of all the lights. Your power is unequal, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night. Glorious Christ. You left the air. You left the air of heaven to breathe the dust of earth and dwell among the outcast and the poor. You came to be forsaken and died to take our curse, so you could be our joy forevermore, forevermore. You are the glorious Christ. You are the glorious Christ, the greatest of all the lights. Your power is unequal, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night. Glorious Christ. You're seated now. You're seated now in heaven, and
throne at God's right hand. You've shattered death and freed us from our fears. And though we cannot see you, you're coming back again. And all will be made right when you appear. And all will be made right when you appear. You are the glorious Christ. You are the glorious Christ, the greatest of all the lives. Your power is unequal, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise today and night. Glorious Christ. Yes, Lord. Glorious Christ. Panay kita sa pagsimba, Maison. Mga pagdayi ko diha sa Ginoo, kay siya nabuhi, ako may kinabuhi, kaniya magawi. Kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao, ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani gikan sa Ginoo. Ang kaagi ni Jesus sa iyang patubos, nagasulti nato kini ang matuo. Hari siya nga Diyos kay bulungan, kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao. Kinabuhi ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani gikan sa Ginoo. Ngalan mo simbahon, ngalan mo simbahon sa tanang panahon. Wala na'y kagabion, sa puloy ang langit doon kay bulungan, kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao. Ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani gikan sa Ginoo, kay bulungan, kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao. Ang kinabuhi nga naangkon ko, gasani gikan sa Ginoo. Gasani gikan sa Ginoo. Awitan ko ikaw, Ginoo. Ang pulong sa Ginoo din sa Efeso kapitulo 2 versikulo 5 nagaingon, bisan ganing nga kaniadto patay na kita sa espiritu, tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Pagkamaayo gayud sa atong
Dios may suon. Ang iyang kaanyag, His beauty we cannot fathom. Dili gayon mahitupngan ang iyang mga kahibulungang buhat niya nga ni kanatong tanan. May giusa kita. Kita magiusa, tawag sa atong Diyos. Kita may katungdanan, alang sa gingharian. Unsa may mahita, magmapaud sa nun, magamatino manon, sa langit nung handun. Magabuhata sa Diyos, alang sa kinabuhi, huwag katapusan, diha kang Jesus, ang kaluwasan, maway ka sa maningkamot lamang. Maningkamot lamang, pag-ati Manila, magakinabuhi, nga sama kaniya. Mga sulugunta, mualagat niya, aron makapangandam ang katawhan niya. Magabuhata, magabuhata sa Diyos, alang sa kinabuhi, may katapusan, diha kang Jesus, ang kaluwasan, sa kata, magabuhata, magabuhata sa Diyos, alang sa kinabuhi, may katapusan, diha kang Jesus, ang kaluwasan, sa kata. Ang pulong sa Ginoo din na Roma 5, versikulo 8 nagaingon, apan ang Dios nagpakita sa iyang dakong gugma kanato, pinaagi sa pagpadala kang Kristo aron mamatay, alang kanato samtang kita mga makasasala pa. Si Jesus mianhi ug mihatag sa iyang kinabuhi alang sa mga makasasala. Ang mensahe sa krus may suon, nagpabilin nga kasa sa gugma ni atong dili takos. Heavenly Father, it is our privilege, among kalipay, Ginoo, to worship you and to sing praises before you. Karon, as we open your word, O God, may we entrust in your unfailing promises. Ang imong pulong, Ginoo, nagdalag kamatuoran. It is living and active, sharper than a two-edged sword. Ginoo, we ask that your Holy Spirit would be at work, pag-aablihi ang among mga dalunggan, Ginoo, among mga kasing-kasing, and to hear and our hearts to receive your word, O God. Thank you, Father. Salamat, Ginoo. Kani mong pag-ampo sa pangalan ni Jesus, among Dios ug manluluwas. Amen. O amen. Sa makausa mayong hapon kanatong tanan ug among ginawag ang tanan sa pagpabilin sa pagtindog para sa atoang scripture reading.
ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo makutlo sa Salmo 119 versikulo 33 hangtod sa 40. Tudloy ako, o Ginoo, sa kahulugan sa imong mga balaod, ug tumanon ko kini kanunay. Pasabta ako sa imong balaod, ug tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bugos kong kasing-kasing. Tudloy ako sa pagsunod sa imong kasuguan, kaya naaanini ang akong kalipay. Hatagi ako gugma sa pagtuman sa imong mga balaod, dili gugma sa salapi. Ayaw itugot nga hatagan kog bili ang mga walay kapuslanan. Kaluoy intaw nako sumala sa imong gisaad. Tumana ang imong gisaad kanako nga imong alagad. Ang imong buhaton ni atong nagtahod ug may kahadlok kanimo. Ilikay ako sa pagbiyay-biyay nga akong gikahadlukan, pagkamaayo sa imong mga balaod. Buot kong tumanon ang imong mga sugo, tungod sa imong pagkamatarong, hatagi ako bag-ong kinabuhi. Magampo kita mga igsoon. Ginoong Diyos, salamat sa kahaponon nga kami magadayig, magasimba kami. Uban nini among ginasangat kanimo ang among mga pagampo. Hatagi kami o Ginoo sa salabutan na kami mahimong makasabot sa pag-obserba sa imong mga balaod ug amo kining pagadapigan sa amo mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Tudloy kami sa paglakaw na masunuron sa imong mga kasuguan para makabaton kami sa tinuod na kalipay nga anaa lamang kanimo o Ginoo. Tanduga amo mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing para kami makapasidingog kanimo diha sa pagkinabuhi na putli o dili malimbunganon. Himua ang amo mga mata na mutan-aw lamang kanimo ug dili sa mga kalibutanong butang na walay mga kapuslanan. Himua kining imong pulong na mag-establisar ug kahadlok sa among kasing-kasing alang sa paghimaya kanimo. Hatagi kami o Ginoo sa bagong kinabuhi na nagalakaw diha sa pagkamatarong. Ginoo, amo usab ginadala sa pagampo karon ang among mahimong panimbahon. Hatagi kami sa salabutan sa pagpaminaw, pinaagi sa imong balang espiritu. Andama ug ablihi ang tagsa-tagsa namo nga kasing-kasing nga magapasulod niini. Tabangi kami na amo kining masabtan ug madawat ug labaw sa tanan makinabuhi namo kini. Amo ginaampo ang imong gitagana alang kanamo karong kagabion na magwawali na si Brother Freddy. Giyahi usab siya, Ginoo, sa pagsabwag niini ang imong balaang pulong. Hatagi siya sa kusog kaisog na masangyaw na kini nga adunay klaridad ug amo kining masabtan. Ang matag pulong na magulaon ta siyang baba mao lamang ang imong pulong ug imong pulong nga balaan. Sa among pagpadayon, ikaw unta magauban sa kanunay kanamo karong kahaponon. Kining tanan amo lamang ginaisa, ginasang-at ginapasidunggan. Sa pangalan ni Jesucristo among Ginoo ug manuluwas. Amen ug amen.
may gabi. Pwede na kita maglingkod? Mayong hapon kaninyong tanan. Salamat Brother January sa pagpangulo sa ato ang pag-ampo karon o pagbasa sa Salmo 119. Hangyon ko kamo sa pag-abli sa ato ang pagtulunan diha sa libro ni Malakay o Malakyas. Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 14. Malakyas, Kapitulo 1, versikulo 6, ngadto sa 14. Basahon ako sa Maayong Balita, Biblia. Ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pari, ang anak nagtahod sa iyang amahan, ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon, apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalahan ako ninyo, apan nangutana gihapon kamo, giun sa kaman namo sa pagpasipala. Pinaagi sa inyong paghalad ug hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Ug karon mangutana gihapon kamo, sa unsa bang paagiha nga wala kami mutahod kanimo? Inyong gipasipad-an ang akong halaran. Sa pagdala ninyo buta nga mananap aron ihalad kanako, naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og piang o masakitong mananap, naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulayin ninyog hatag ang inyong gobernador og halad nga sama ni ana, kun malipay ba siya o hatagan ba kamo niyag pabor? Karon kamong mga pari, sulayin ninyo paghangyo ang Dios nga kaluyan kamo. Dili niya tubagon ang inyong pag-ampo ug inyo ra kanang sayop. Ang Ginoo nga labing gamhanan nagingon, gusto ko nga sirhan ninyo ang mga pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran ug kalayo nga walay kapuslanan. Wala ako'y kalipay kaninyo ug dili ko dawaton ang inyong mga halad. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini, ang akong ngalan gipasidunggan sa kanasuran. Bisan diing dapita, nagsunog silag insenso alang kanako ug naghimo og putli nga halad. Apan wala ako ninyo pasidunggi sa inyong pag-ingon nga hugaw ang akong halaran. Ug ang akong pagkaon nga gihalad diha sa halaran giisip ninyo nga dili maayong kanon. Nagingon kamo gipul-an na kami niini. Ug ako'y inyong gipahimungtan. Gihalaran ako ninyo kinawat nga mananap o mananap nga piang o masakiton. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kana? Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanako daot nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Ako usa ka gamhanang hari ug ang katawhan sa tanang kanasuran may kahadlo kanako. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang title sa tuong mensahe mao ang pagtamay sa kadungganan sa Dios. Pagtamay sa kadungganan sa Dios. Magampo kita. Among langit nun nga amahan, Lord, dagang salamat ning kahaponon nga imong gihatag usab kanamo og tuyo namo o God na kaming tanan mahimong madinawaton sa imong pulong. Ablihi ang mga kasing-kasing, Lord, ug tudloy kami nga mahimo kaming masinugtanon sa imong kabubuton. Tabangi kami, O Dios, nga makita namo ang lamdag nga gusto nimong ipaabot kanamo. Ang giya nga gusto nimo nga among subayon ug ang mga kamatuoran nga angay namong kinabuhion. Lord, itugyan namo ang among mga bulhaton karong hapuna hilabi na Lord ang pagpaminaw sa imong pulong. Tabangi kami, O God, babagi ang lihok sa among mga kaaway,
aron ang among konsentrasyon diha lamang kanimo. Daghang salamat ug gitugyan namo ang among oras sa pagtuon sa imong pulong karong hapuna kay kining tanan Lord among giampo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Sa makausamay hapong kaninyong tanan ug magapadayon kita sa toang pagtulunan dinhi sa propesiya ni Malakay o ni Malakyas. Nasayod kamo nga mao kining katapusang bahin sa Old Testament. Ug pagkatapos niining Malakyas, musulod ang New Testament. Miaging simana giisgutan nato ang gugma sa atong Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Ug dili gid nato ikalimod nga dako gid kayo ang gugma sa Ginoo. Apan ang nahimong problema, ang taong midawat niini wala niya makita. Wala niya makita tungod kay gibabagan kini sa atong kaaway. Og kita mismo ng mga tao nga midawat niini ang atong gibuhat, we refuse to see God's love. Kay kita dunay ato ang kaugalingong panghuna-una, dunay atong kaugalingong pagsabot, dunay atong kaugalingong pagsandig sa unsay angay nga gugma nga alang kanato. Ang nahitabo niini ang tao nahimong hakog o selfish. Ang iyang giunahuna lamang ang iyahang kaugalingon. Mo bitong nahimo natong ehemplo o ang usa ka gininhawaan nato. Kung musulti ang Dios atong pugngan ang ilang gininhawa og 5 lamang ka minuto. Matod pa sa paghuman sa usa ka small group miaging Domingo, miingon ang usa ka igsoon na bisag 2 minutos lang di natakaantos kung kuan kita gininhawaan sa atong Ginoo. Ug sakto gayud kato. Ang nahimong problema nato kay ang atong giunahuna, ang atong kaugalingon lang. Ug kinahanglan nate ato ang standard nga pagdili mo-provide sa Ginoo ang atong basulon ang Ginoo. Apan wala na ito masayran ang iyang sovereignty niini nga bahin. Karong hapuna, pupadayon kita dinhi sa ikaduhang bahin. O dinhi na ito makita nga ang gi-address sa Ginoo, ang iyang gipaabutan sa maong mensahe, mao ang mga pari. Ang mga pari kaniadto dili sa sama sa ato mga pari karon. Dunay dakong kalahian ang mga pari kaniadto ug mga pari karon. Ang mga pari kaniadto sukad paggamay gipili na sila sa Dios sa tribo nga Levitahanon. So kani mga Levites sila tong gitagaan ni anang maong kumbaga gasa o assignment. Og sa edad pa lang nga 6, 7 mag-andam na sila kay pagagamiton sila sa Ginoo pag-abot nila edad 18 pataas. Mahimo silang servants of the Lord, pinaagi ngadto sa paghalad. Sumonay, kumbaga, ilahang role, isip usa ka pari. Apan, nganong pagtamay man sa kadungganan sa Dios ang atong mahimong mensahe karon. Tungod kay ang mga pari iniini nga bahin, sila tong mga leader, hilabi na sa pagdaig diya sa atong buhing Dios. Apan sila na mga leader, sila tong una nga wala naghatag og maayong pagdaig sa Ginoo. Sila tong una nga nagtamay sa honor, kadungganan, pagkabalaan sa atong Dios, pagkahalang doon sa ato ang Dios. O kung inyong masayran, kung gani ang mga pari wala nagtarong silang pagdaig sa ato ang Ginoo, unsa na lang kaha ang tao nga mo'y nagasunod sa buhat sa mga pari. Mao nang nagpadala og mensahero ang ato ang Ginoo ngadto sa katawhan sa Juda, sa Israel, aron ipahibaw sa ilaha unsa ang ilahang problema atubangan sa Ginoo. Ug unsa ang problema? Mao ni ang pagtamay sa kadungganan sa Dios. Siguro kung atong tanawon, giunsa nila pagtamay ang kadungganan sa Dios. Giunsa nila pag-dishonor ang atong buhing Dios. Giunsa pag-dishonor sa mga pari ang himaya sa ato ang buhing Dios. Dili na to makita ang una nilang pagtamay
sa kadungganan sa Dios mao ang paglimot sa ihang bili ug angay na kadungganan. Gikalimtan sa mga pare, or dili siguro gikalimtan kung dili tuyo, nalimtan gyud. Wala nila lantawa, wala nila gi-honor ang Ginoo. Wala na sila masayod nga ay mo din ning kadungganan sa Ginoo, mo din ning bili sa Ginoo. Mo na atong makita sa verse 6 hangtod sa 7. Ikaduha, kung maghusay na ang mga pari sa pamatasan na basta makahalad rata, okay na. Muna ikaduhang problema. Ug kung inana ang pamatasan sa mga pari, nagtamay sila sa kadungganan sa atong Dios. Kana nga tulumanon makita nato sa bersikulo 8 ngadto sa 10. Ug ikatulo nga pagtamay mao ang pakyas, wa nila makita ang himaya sa Dios nga nagadagayday sukad pa sa sidugdanan, sa wala pa mabuhat ang langit ug ang yuta ug ang tibuok kalibutan, doon na himaya ang Dios. Ug pakyas ang mga pari sa pagkakita niini, sa paglantaw niini nga bahin. Ug tungod kay pakyas kini, nakatamay kini sa kadungganan sa atong Dios. Mo niya atong makita sa verse 11 hangtod sa 14. No, gituyo nako nga dili kay nako daghanon ang mga supporting verses aron dili po kayo madugay. Apan gusto nako ipakita sa inyo unsay dagan sa storya. Ang nakanindot ni ining Book of Malakay, dili siya lisod sabton. Dili nato kinahanglag maayo kay nga pangutok para masabtan nato unsay mensahe sa ato ang Ginoo. Ug sa atong pagsugod mo ning unang bahin. Dunay ubang mga scholars nga naguna-huna nga katong mga remnant sa Judah, di ba? Sa ato ang storya, kung tanaw na to ang background, sila nahimong ulipon sa Babylonia. O sa pagkaulipon nila sa Babylonia, nausab siguro ang ilahang ginatawag na kultura. Kay pamaagi sa Babylonia ang ilahang nahimong practice everyday. Nya ang pamalaod sa Babylonia mo ilahang ginasunod kada adlaw. So nawala na tong ilahang pagdaig sa Ginoo. Puwera na lang natong mga tao nga gabuhat niini sa sikreto. Kung inyong tanawon ang Biblia, kung musulod ka mo sa sulat ni Isaiah, ni Jeremiah, makita ninyo nga lahi de ang ilahang pamatasan. Naaday gyapoy tao nga nagpadayon silang pagdaig sa buhi nga Dios. Apan sulti sa ubang mga scholars, pagkatapos sa ilahang pagkaulipon, pagbalik nila sa ilahang nasod, kundiin gitugta na sa Ginoo, kining mga tawhanan ni, kining mga Israelita, kining mga chosen people of God, ubos ka ilahang moral. Daw murag wala na bili ang ilang kinabuhi, ang ilang pananos lang kaugalingon nga, pangulipon lang man ta. Munang ina nila itong tanaw sa kaugalingon. So ubos ka ilang pananaw silang kaugalingon ni ana nga bahin. Ug tungod ni ana, posibleng nagresulta kini sa kinabuhi nga pagtamay sa atong buhing Dios. Di na sila aktibo o interesado nga muhalad o katong mga labing maayong mga halad nga dapat nilang ihatag sa ato ang buhing Dios. Dili na sila magampo nga katong excited kay nga magampo nga mumatagid og sayo, magbisti og maayo, unya excited kay nga magampo na, dili na ingunana. Ilang pananaw silang kaugalingon ubos na gayud kaayo. Ug nahulog nga sila, they have been offering unacceptable worship. Katong ang ilahang paghalad, kato na lang halad nga basta kay makahalad na lang. Dili na siya katong acceptable sa ato ang buhing Dios. O gawas pa niini, taas lang kay ilang kumpiyansa sa ilang kaugalingon tungod kay naa sila sa tribe ni Benjamin, naa sila sa tribe ni Judah, naa sila sa tribe. Mo na lang ilahang gisaligan nga sila mga piniling katawhan sa Dios nga dunay covenant ang Ginoo ngadto kanila. Ang ilang pangunahuna siguro nga kini mo lang niya tong kasiguraduhan nga tungod mga piniling katawhan kita sa Dios, bahala na. Anyway, luwas sa maghihapon ta. Butang nga ginabuhat nato karon dili lamang sa ilahang panahon. Dagang nagauna-huna sa tong panahon karon nga tungod nagasulod ko sa iglesia,
naga-join kog Bible study, nagahatag ko sa ako ang love gift, sa ako ang offering, amigo na ko si so-and-so, close ko ni pastor, o unsa pa ng mga butanga. Ang akong mga ginikanan, mga kuan man, wala man mi lagi tudluan og mali na mga pagpamuhat. So, basig siguro maluwas ko or maayo siguro ang ako ang kahimtang. Apan dili kini mao ang sitwasyon sama sa mga Israelita kaniadto. Ug mo kini hinungdan nganong gipadala si Malakyas. Aron dadaan sila mensahe, ipasabot kanila ang ilahang mga kasaypanan, ang ilahang mga sala, ang ilahang pagdaig nga dili madawat sa atong buhing Dios. Dili madawat sa atong mahimayaon o usa ka Dios nga labing gamhanan sa tanan. So again, baliko na to. Paunsa gitamay sa mga pari ang kadungganan sa Dios. Una, tungod kay gilimot nila ang bili ug angay nga pagsimba sa atong buhing Dios. Sila dapat ang manguna isip mga pari. Sila dapat tong makitaan sa mga tao sa Israel, sa mga katauhan sa Dios, nga taas ang ilang paglantaw sa bili sa atong buhing Dios. Apan sila tong pinakauna nga nagtamay. Giingon diya sa verse 6, ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pari, ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Ang mga pari, wala nila gitahod ang buhing Dios kung kinsa siya. For who He is, wala nila tahod, wala nila honor, wala na sila kahadlok, there's no more fear. The fact nga gigamit ni Malakyas ang usa ka prinsipyo nga makita lang sa ato ang day-to-day living. Mo kini usa ka basic principle of how a normal way of life nga ang usa ka anak mutahod ngadto sa iyahang amahan. Ang usa ka ulipon mutahod ngadto sa iyahang agalon. Makita nimo ni in our day-to-day life. Bisa magdili man tinuod sa kasing-kasing nila, pero sa gawas nun nga pamaagi, ang ulipon moingon gihapon ngadto sa iyang agalon, maayong buntag sir. Bisag to dili siya ganahan ni ining amo, ang usa ka empleyado mutahod gyapon, good morning sir. Pero ang mga pari wala na magpakita ni ini nga klase nga lihok. Ubisan man ang anak, kung sultiyo na to, walay puangod ang usa ka amahan. Wala siya gahatag sa balay, wala siya nagtrabaho, wala siya gibuhat, tambay lamang siya. Pero ang usa ka ordinaryo nga sitwasyon, ang anak mutahod gayud sa amahan. Pag-abot niya sa panimalay, labi na kita ng mga Pilipino, kuhaon day na to ang kamot, ug muamin dayon kita. Komo na, bisan asa nga lugar nga ang anak mutahod gayud sa amahan. Pero kani worst ang usa ka sitwasyon nga gipakita dinhi sa atong Dios. Nganuman gikompronta sa ato ang buhing Dios ang mga pari niini nga bahin. Gikompronta sa Dios ang ilahang pagtamay. Gikompronta. Sama sa akong gingon kaganiya, kung ang mga pari wala nila gihatag ang labing pagsimba diha sa atong buhing Dios, unsaon na lang ang mga tao nga nagasunod sa mga pari may tungod sa pag-honor sa atong buhing Dios. Mingon ang ato ang Ginoo, ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Usahay kinahanglan pa nga balik-balikon og storya. Or kung sa unang bahin dili kita motuo. Magpadala na po ang Ginoo og laing tao para mustorya ka nato. Nga wala giday nato gibuhat ang maong pagtahod. Ingunana po ang gibuhat sa to ang buhing Dios, pinaagi kang Malakyas. Dili ba usa ka insulto alang sa pari nga makadungog niini nga bahin? Nga giingnan sila nga wala nyo gitahod ang buhing Dios. So itempa, unsa wala gitahod? Pari ko, natural na sa kuha nga mutahod. Pero nakita nato ang storya. Nga daan na nagsulti ang Ginoo, may paang anak nga to sa amahan.
mutahod. May paang ulipon ngadto sa iyahang agalon, mutahod. Apan kamo, wala ko ninyo tahura. In fact, misulti pa gani, dinigi pasipalahan ako ninyo apan nangutana gihapon kamo. Nakita nato na nagpasipala na ang mga pari. Pero ang mga pari unsay tubag nila. Nangutana paghihapon sila, unsay pangutana nila? Giyon sa kaman namo sa pagpasipala. Usa ka sitwasyon nga makita natong kondisyon sa usa ka pari, wala gid niya mahikit ang iyang kasaypanan ni ini nga bahin nga nakapasipala na diay siya sa buhing Dios. Muning usa ka delikado nga butang ilalom sa kamot sa ato ang makagagahom nga Dios. Siguro kinahanglan magbantay kita. Ang mga pari kinahanglan magbantay din ni ini nga bahin. Indikasyon na katong pagpangutana nila, kasi kung nasayod kasi mong mali, di na kakailangan mangutana. Apan nangutana lang gihapon sila. Paunsa ka namo, gipasipala. Unta, dili na mahitabo sa toa. Nga kung naay tao musulti sa toa nga, Brad, sis, wala lagi ka gadayeg sa Ginoo. Tempa-tempa. Ano nakasulti maka nga wala ko gadayeg sa Ginoo? Basing garbo na kato. Basing lugar sa tong kasing-kasing nga nagpagula sa ato ang kahakog. Nga ang gusto nato nakafocus lang ang tanan sa ato, pero wala nato makita ang atong kasahipanan ni ini nga bahin. Gawas pa man ni ana ang atong buhing Dios maayo gayud kaayo. Wala siya nagpakita og kasuko, wala siya nagpakita og kapungot. In fact, ang iyang gipakita gugma. Gugma nga atong gisgutan sa verse 205 miaging simana. Ngano nakasulti mata nga gugma? Gitubag lang gihapon sila sa atong buhing Dios. Paunsa sila gitubag sa atong buhing Dios? Giingon sa atong buhing Dios sa verse 7. Pinaagi sa inyong paghalad ug hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Kini usa ka butang, usa ka testamento nga maayo gid ang atong Dios. Apan gusto na ko ipahibalo sa inyo nga daghang panahon pod nga ang ato ang Dios nahimong strikto, nahimong hingpit, nga iya ganing gipatay ang tao nga nakapasipala kaniya. Ug mo na siya ang ginasulti dinhi sa Biblia. Kung inyong basahon ang Acts chapter 5, dunay duha ka magtiayon nga gingalag Ananias ug si Sapira. Tungod sa ilang kahakog, tungod sa ilang pagbati nga gusto sila pasidunggan sa tapok sa mga magtotoo, na makak sila sa balaang espiritu. Sadyang nakabaligya sila sa ilang katigayunan ug nakahalin sila, gikuha nila ang katunga nga halin niini. Ug ang katunga ilang gihalad ngadto atubangan sa mga apostoles. Apan sa paghalad nila sa mga apostoles, nangutana mga apostoles, mao bikinitanan ang inyohang halin. Kay tungod gusto nila nga makadawat og pagpasidungog gikan sa mga katawhan sa Dios, na makak sila og miingon sila, oh, mao na tanan. Pero ang tinuod na sila gikuha katunga nga bahin ni adto. Didto nga bahin gipatay sa Ginoo una si Ananias. Unya gisunod si Sapira. Apan sa akong pagtuon niini ang akong kasing-kasing nagdala og pagsimba sa Ginoo kay nakaingon ko, Lord, maayo gid ka kaayo. Maayo ka kaayo nga bisan ang pari nagpasipala sa imong pangalan, nangutana pagani, paunsa mi nakapasipala kanimo. Say mahuna-unaan ako kung galingon, dili ba murag garboso kayo ang mga pari niini nga bahin. Apan ang pasensya sa ato ang Dios hilibigid kataas. Ang gugma niya hilabigid kalalom nga dili matugkad sa tao. Dili matugkad sa kung una-huna. Kay nasayod ta nga ang ato ang Dios hingpit, perpekto. Nga kung ang tao masipyat, pwede niya patyon. Ug mo na ang mga nahitabo in the Old Testament times, sa daghang higayon, mga anak ni Korah,
Sa dihang nagsige sila complain ngadto kang Moises, ikaw ra bagid ang tuuhan sa Ginoo, kami dili bagid kami tuuhan. Ang gibuhat sa Ginoo, giablihan niya ang yuta, gikaon ng iyang mga anak o gisarado sa Ginoo ang maong yuta. Inana ang atong buhing Dios. Butang nga wala kitay katungod unta nga mangutana. Kung kita giingnan na sa kahingpit nga Dios, nga ikaw doon na kay sipyat, nya mutubag pa jud kag asa man ko na sipyat. Dili ba kato butang nga angay natong ikaulaw atubangan sa ato ang Ginoo? Apan gitubag lamang sila sa Ginoo sa pamaagi nga masayran nila ang ilahang kasaypanan. Tungod sa inyong paghalad sa mga pagkaon nga hugaw sa akong halaran. The offering of polluted food. Bisan gani ang paghalad, it's a way of worship. Sa ilahang panahon, kung doon na kay halad, kung madumduman niyo si Cain ug si Abel. Si Cain, tungod kay usa siya ka farmer, ang iyang gihalad ang iyang mga abot sa iyang mga tanom. Apan ang iyang gihalad, katulamang mga reject sa iyang tanom, sa iyang kita, sa iyang ani. Apan si Abel, nag-atiman siya usa ka karnero nga himsog, walay buling, walay sipyat, dili piang, dili buta. Katugayong without blemish. Ug gidawat kato sa iyang paghalad, gidawat sa Dios sa Amahan. Ug nagdala kato og kasilag ngadto kang Cain. So nakita nato nga kung mag-offer ta sa Ginoo sa kana sa pamaagi sa pag-worship sa ato ang buhing Dios. Mga higala, kita usab sama sa mga pari, dili man ta makasulti nga ang pari lang may gitagaan niya ng maong assignment. So sila lang gid siguro ang gitagaan niya nag sutiyo nato obligasyon. Kita wala man siguro, man tay kailangan ni halad. Mga igsoon, doon na tay halad dapat sa Ginoo. Diya sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 29 hangtod 31, Mark 12, verse 29 to 31. Mao kini ang sulti sa pulong sa Dios. Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maora gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mo kini higugma ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang ato ang paghigugma sa atong buhing Dios. Pinaagi sa itong tibok kasing-kasing, tibok natong kalag, si tibok natong salabutan, o sa tibok natong kusog. Usa kahalad na nga ito sa ato ang buhing Dios. Unta, ang ato ang paghalad, dili usa kahalad na tibok na akong kusog. Kato nga lang imo ha Lord, kaya ang kato nga gamiton ako sa ubang butang. Di man ko mag-enjoy sa ako ang paghigugma sa imo, pero ma-enjoy man ko sa akong mga kalibutanong mga ginabuhat. Pwede ka ay nato na mabuhat. O guban pang mga butang. Sa itong mga kasing-kasing, Lord, higugmaon ta ka, Lord, portion lang kay, napa mo ko'y laing gihigugma. Dili naman kay ikaw. So wala na ito gihalad ang Ginoo. Wala na ito gihalad ang ato ang tibok na kinabuhi ngadto sa ato ang Ginoo. Ang resulta niini, sama lang usab sa pagtamay sa mga pari ngadto sa buhing Dios ang ato ang buhat kung ingon ni ana man. Sa John chapter 4 verse 23 to 24. Sa diyang nakigstorya ang Ginoong Hesus sa kababae nga Samarianon dito sa balon. Ug miingon siya, apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya.
Ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ikaulaw nako nga tubagon ang Ginoo niini nga bahin kay ako nasayod ko sa kong kaugalingon. Sa daghang higayon wala ako magsimba sa Ginoo sa Espiritu ug sa kamatuoran. Siguro makita ko ninyo nga nagasimba, nagadayig, apan nasayod ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Dili sa tanang higayon nga nagsimba ako kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Diya sa Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15, mo kining sulti sa pulong sa Dios. Apan ayaw gayud ninyo hikalimti ang Ginoo nga mo'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin na ulipon kamo. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lamang ang alagari ug panumpa kamo pinagi sa iyang ngalan. Ayaw ninyo simbaha ang mga Diyos-Diyos sa ubang mga nasod libot kaninyo, kay igihan ang Ginoo nga inyong Diyos nga naguban kaninyo. Kung himuon ninyo kini, masuko siya kaninyo ug puuhan kamo niya. Mao kana ang kinaiya sa ato ang Dios. Ingunana ang ato ang buhing Dios. Tungod kay siya, balaan, siya, labing gamhanan, ug siya angay sa tanang pagsimba ug pagdaig. Butang na wala nato buhata. Butang nga wala buhata sa mga pari sa panahon ni Malakyas. Mao nang gikinahanglan nga pahibaloon sila silang sipyat niini nga bahin. Kung nagsulti manggaling ang mga pari na paunsa kanamo gitamay, nagpasabot lamang kini nga malimtanon na gid ang mga pari kay wala na sila masayod kung unsa ang ilang ginabuhat. Wala na nila makita ang ilang ginabuhat kung nakahatag ba nig kadungganan sa iyang pangalan. Kung dawaton magid sa Dios Amahan ang ilahang halad. Again, sama sa akong gisulti kaganiha, nalimtan na nila ang bili ug angay na pagsimba sa atong buhing Dios. Mutubag na gani sila. Maayo pa ang mga ordinaryong tao, ordinaryong anak ngadto sa amahan, kay mutahod pa. Maayo pa ang mga ulipon ngadto sa ilahang mga agalon, kay mutahod pa. Apan ang mga pari nga giatasan sa Ginoo nga mo'y magdala sa maong halad, nalimot sa bili sa atong buhing Dios ug angay na pagsimba. Busa nakatamay sila sa kadungganan sa Dios. Ikaduhang bahin, giyon sa nila pagtamay ang kadungganan sa Ginoo, migula sa ato ang pagtulunan dinhi sa verse 8 to 10, na daw naghusay na ang mga pari. Naghusay sila sa pamatasan na basta makahalad lang. Murag they settle for less. Ang ginaisip siguro nila, ang importante makahalad. Bisag unsa pa ng klaseng halad imong ihalad, ang importante makahalad. Well, pwede ka na sa tawhanon siguro nga kinaiya o tinawhanon nga pamaagi. Apan sa tuang gamhanang Dios, dili pwede na. Kana mga ingunana nga klaseng istorya, dili ka na madawat sa tong buhing Dios. Mahatod pa sa tuang gibasa karon, pwede na to sultion nga kinahanglan dumdumon sa mga pari gikan sa Huda nga ang Ginoo nga ilahang gialagaran sa kabalaan nga Dios. In fact, ang Biblia nagasulti nga kini He is a holy, holy, holy God. Siya hingpit ug puno sa himaya. Ug tungod kay hingpit man siya, naga-expect siya nga ang halad ngadto kaniya dili usa ka ordinaryong halad lamang. Hilabi na nga siya mo'y Dios nga gamhanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod nini ang Dios nagpadayag sa ilahang pagka makasasala sa pagtamay nila ngadto sa buhing Dios.
Kay sila naghalad og mga halad nga dili gayud madawat sa atong buhing Dios. Tanawon ninyo unsay halad nila. In verse 8 nagasulti, sa pagdala ninyo buta nga mananap aron ihalad kanako. Naguna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Buta nga nagapakita nga sila naghusay na lang sila sa pamatasan na basta makahalad lang ta. Bahalag buta na siya, basta kay makahalad lang ta. Unsa pa'y gisulti? Sa inyong paghalad og piang o masakitong mananap, naguna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Dili lamang buta nga halad ang ilang gihalad, bisan ang piang ug masakitong mananap. Ang huna-huna nga, importante makahalad lang. Madumduman ako ang nahitabo sa John chapter 2, kung wala akong masipyat, sa dihang gitambog sa ato ang Ginoong Hesus, ang katong mga money changer o mga nagabaligya nga to o mga mananap sa templo. Ang mga tao, mga Israelita, mga Hudyo niya itong panahon na, dili na, kumbaga, wala na silang kasing-kasing nga maghalad, silang mga maayong halad nga to sa buhing Dios. Kung silang gibuhat, mamalit na lang sila nga to. O ang mga Hudyo po, ila pong gitolerate. Sige, mamaligya na lang po ta. Kay sigurado ko, kanang magbiyahe pa, gikag Syria, gikag, kanang mga kasikbit na mga nasod. Mubiyahe, magpilgrim paingon sa Jerusalem, kay para magsaulog sa mga piyesta nga ilang ginasaulog. O lakip niya na ang paghalad. O bitong miingon ang Ginoong Hesus, ayaw ninyo himuag palengke ang balay alampuanan sa akong amahan. Ug money changer. Nga naman, kaya siyempre kung ang bitbit nila mas dako pa sa kantidad nga ihalad nila nga to sa ilahang mga taxes, siguro na imuilis. O ang currency nga ilang bitbit lahi kaysa katong dapat ihalad nila nga to sa temple tax. Mas maining na ay money changer. Gihimo ng negosyo, dili na kinasing-kasing ang ilahang pag-worship sa ato ang Ginoo. Sama ni ining istorya din sa ato ang Ginoong Dios. Nagdala silang mga butang nga mananap aron ihalad. Nagdala silang mga piang o mga masakitong mananap aron ihalad. Usay mabatian ako ang kapungot sa tong Ginoong Dios ni ining nga bahin. Paghatag niya ehemplo, giingon niya dinhi sa verse 8. Sulayin ninyo hatag ang inyong gobernador ug halad nga sama ni ana. Kung malipay ba siya o hatagan ba kamuniyag pabor? Bisan gani ang mga ordinaryong o yutanong otoridad, dili makadawat ni anang piang, masakiton, o butang nga halad, nga mananap. Bisag kita karon kung naihalad sa tuwa. Kasi mo yun Brad, wala di kay cellphone, Brad. Na ako'y cellphone din ni Brad o nga kuan, kanang Nokia nga, kanang talk and text lang. Pasig ang uban sa to, musulti pa. Grabe wala, manlay kamera. Pabisag ka to man lang kuan good, kanang pwede maka-Facebook, pwede maka-messenger. Manghatag na lang, kana pag yung talk and text lang, kanang keypad lang. Ikaw na gani ang gitagaan. Ikaw pa tong mureklamo. O di ba kaha kung tagaan kag sakyanan, walay mas bago na nga model. Grabe naman na, oy. 2001 pa man na nga model. Kung saan naman karon 2022. Pwede man siguro tong taas-taas ka ng mga 2015 ba na 2016. Nagkita pa tong reklamo. And mo ni, ginasulti din ni. Sulayin ninyong hatag ang inyong gobernador o halad nga sama niya na kung malipay ba siya o hatagan ba kamuniyag pabor. Of course, dili. Unsa na lang kaha ang Dios nga hingpit. Dios nga labing makagagahom sa tanan. Dios nga perpekto. Dios nga mahimayaon. Mudawat baka na siya halad. Murag ang offer nato o ang offer sa mga pari niya itong panahona sa kabutang nga mananap, piang, masakiton. Murag kabalo na ka nga, kung doon na kay usa ka gatos ka mananap diha sa imuhang turil o sa imuhang shippen,
Murag gisayt-saytan na nimo daan. Ayaw tong nindot kaayo kay mahal ang kilo niya na. Uy, nagtakiang kani. Mao na ni ako ang pilion. Mao na ni akong ihalad. Usahay tabon-tabunan pa ang ginatawag nga blemish sa maong mananap. Dili biya nato na matago atubangan sa Ginoo. Dayag ang tanan atubangan sa Ginoo. Unsay sulti sa ato ang Ginoong Dios. Verse 9 ingon siya, karon kamong mga pari, sulayin ninyo paghangyo ang Dios nga kaluy-an kamo. Dili niya tubagon ang inyong pag-ampo ug inyo ra kanang sayop. Morning hinungdan kung nganong dili tubagon sa Ginoo ang mga pag-ampo, mga paghangyo sa mga pari. Lord, padaog kami sa maong gubat. Nakigubat kami batok sa mga Pilistihanon. Nakigubat kami batok sa mga taga-Babilonya. Pero sila mismo, mga Israelita, wala nagdaig sa itong buhing Diyos. Wala magsimba sa itong buhing Diyos. Pero nag-expect sila nga tubagon sila sa Ginoo. Nga, padaugon sila sa maong gubat. Kung sa isulti sa itong buhing Diyos. Dili niya tubagon ang inyong pag-ampo ug inyo ra kanang sayop. Although wala ko nagasulti nga kung tumanon nimo tanan ang kabubuton sa tuang Dios, then pag muampo ka kung doon na kay pangayoon, tubagon po dayon niya. Pero kasagaran sayop sa mga tao nga magunahuna sila nga mao ang ilahang pagsimba dili gayud sakto. Ug sa tinuod kung sakto pod ang pagsimba nato sa tuong buhing Dios, dili pod kita mangayo og mga butang nga kabalutang nga dili ihatag sa tuang Ginoo. Ang atuang pangayon katong makahatag og kadungganan sa iyang pangalan. Ug kana sigurado nga tubagon gayud sa tuang buhing Dios. In verse 10 nagingon, ang Ginoo nga labing gamhanan nagingon, gusto ko nga sirhan ninyo ang mga pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran og kalayo nga walay kapuslanan. Wala ako'y kalipay kaninyo og dili ko dawaton ang inyong mga halad. Kung basahon nato kini sa ESV, lahi ang tono nga mo gula. Kung basahon nato ang verse 10 sa English Standard Version mo kining gingon, oh, that there were one among you who would shut the doors. Kung yun na ang tono daw ginapakita sa tong buhing Dios nga unta bisag dunay usa sa inyohan na lang. Bisag usa na lang nga mo barog unta sa kamatuoran, nga mo'y mo pugong sa inyo, nga mo'y mo badlong sa inyong mga kaubanan, unta bisag dunay usa na lang. Aron kamong tanan dili magpadayon pagbuhat ni mga butang nga dili nako dawaton. Ingunana ang tono nga akong ginatanaw sa pagbasa ni ining verse 10. That you might not kindle fire on my altar in vain. Kana usa ka butang nga dili gid madawat sa tong buhing Dios. Maghalad og mga halad na bungi, masakiton, piang, buta, dili hingpit halang sa usa ka magagahom nga Dios. Ginakasilagan sa Dios ang maong halad og tinguha niya na dunaon tay tao na mubarog. Dinhi sa tong taliwala isip sa kaiglesia, kita po ta inana po datong pamatasan. Na kung doon na may mga tao nga lahi na ang pamaagi niya sa pagdaig sa tuang Ginoo, doon tay mubarog ka nato. Doon tay musulti ka nato. Doon tay mo tudlo ka nato. Doon tay mo badlong ka nato nga brad, sis. Dili man na mao ang kabubuton sa tuang Ginoo. Unta ang mga magwawali dili mo talikod ni ini nga bahin. Daghang mga magwawali karon nga pagsala ng iskutan, dili na sila gusto magwali kay basig manghawa na ang mga membro sa simbahan. Unya, kung ang muhawa katupag yung mga dagko kay muhatag sa iglesia, ay di lang ko mustorya o sala, di lang ko mustorya og mga pagbadlong, di lang ko muiskot og mga pagdisiplina. Kay posibleng
manghawa ang mga miyembro. Di na sila mubalik. Gamay na lang gani ang membro sa church. Mawad-an pagyud. Pero ang tinguha sa Ginoo, nga duna untay mubarog sa kamatuoran. Dili nato ni angay ngay kahadlok, kay mo kini ang kabubuton sa tuang Dios Amahan. Ug angay nga kitang tanan maghunahuna niini nga bahin. Sumutoy ikaduha, ang mga pari naghusay na. Kumbaga gibutang nila sa kasing-kasing na, okay ra na, basta makahalad lang. Sama ni atong nasa templo, nga namaligya na lang sila, kay para na lang gimahalad ang mga tao nga nagpilgrim. Na sila yung money changer dito, para din na sila matuglayo. Basta kay makahalad lang. Butang nga dili dawaton sa tuang Ginoo. Kay kini usa ka pagtamay sa iyang kadungganan. So una, gilimot sa mga pari ang bili sa tuang Dios ug ang angay nga pagsimba kaniya. Ikaduha, ang paghusay sa pamatasan na basta makahalad na lang. Ikatulo nga bahin ug mo niyang katapusan. Makatamay kita sa Ginoo sa iyang kadungganan kung mapakyas kita sa paglantaw sa iyahang himaya. Kung masipyat kita, kung di na to makita nga gamhanan, madaya nga to ang Dios, makagagaho man daya siya. Kung malimtan nato ng mga butanga, mo ka na ang atong kahagbungan, mo ka na ang atong kalaglagan, mo ka na ang pagtambog ka nato. Ngadto sa lugar nga giandam sa Ginoo sa mga dili mutuo kaniya. Sama sa akong gisulti kaganiya, posibleng nalimot ang mga pari nga ang ilahang gialagaran nga Dios, nga mo ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo'y Dios ni Abraham, ni Jacob. Mo'y Dios sa mga piniling katawhan sa Ginoo tunguna ug wala siya mausab. Ug tungod kay siya man ang Dios nga labing makagagahom sa tanan, doon na siya'y katungod, doon na siya'y gahom, doon na siya'y abilidad nga pwede niya buhaton, nga pwedeng kita makauna-una nga adinan niya buhaton. Tungod sa kumpiyansa siguro nila nga naguna-una sila, mga piniling katawhan kami sa Ginoo. O dili may talikdan sa Ginoo. I don't think so. Miingon ang pulong sa Ginoo sa verse 11. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini, sa sulti sa atong buhing Dios, ang akong ngalan gipasidunggan sa kanasuran. Wala lamang simbaha sa mga tao ang Ginoo tungod kay Hudyo sila. Bisan ang mga dili Hudyo nagasimba sa buhing Dios. Mao ni ang mga butang nga wala makita sa mga pari. Ningon siya, bisan diing dapita, nagsunog silag insenso, alang kanako. Imagine ninyo kung sa kataas ang ilahang pagtahod sa ato ang Diyos, nga nagahalad pa sila, nagsunog pa silag insenso, alang sa Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala lamang sila nagsunog insenso, naghimo og putli nga halad. Putli, pure nga halad. Walay blemish. Dili piang, dili buta, dili masakiton nga klase nga halad. Kung dili katong putli gayod, kinasing-kasing gayod nga pagsimba. In verse 12, apan wala ako niyo pasidunggi sa inyong pagingon nga hugaw ang akong halaran. Ug ang pagkaon nga gihalad diya sa halaran, giisip ninyo nga dili maayong kanon. O kini ang buhat sa mga pari sa panahon ni Malakyas. In fact, miingon pagani sila sa verse 13. Nag-ingon kamo, gipulaan na kami ni ini. Ug ako'y inyong gipahimungtan, gibasol pa nila ang Ginoo. Nalimot sila nga ang Dios mo'y labing makagagahom sa tanan. Tanawa unsay gibuhat nila. Gihalaran ako ninyo kinawat nga mananap, o mananap nga piang o masakiton. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kana? Of course, dili.
Diha sa Acts chapter 17 verse 24 to 27. Si Pablo samtang miabot siya sa Greece, miadto siya sa Athens. Ug dito sa Athens dagag mga philosopher ngadto, mga Stoic philosopher nga ang gusto kanang makigstorya, kanang maayo nga storya. Ug sa dihang gusto nila paminawon si Pablo, unsa na imong pagtulunan, gusto na mo paminawon. Mo kini ang sulti ni Pablo sa dihang mitindog siya sa usa ka lugar nga gitawag og Areopago. Didto nagatapok ang mga tao kung gusto sila maminaw og mga maayong mga storya. Mingon si Pablo, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao, ug wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-anan, aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kung gisaligan sa mga pari nga sila mga piniling katawhan sa Dios, posibleng wala nila mahikit nga ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta dili lamang Dios sa Juda, dili lamang Dios sa Israel, dili lamang siya Dios sa mga Hudyo, kundili Dios siya sa tanang katawhan nga gibuhat sa atoang Ginoo. Lakip na kita karon. Katong kasagsagan sa bagyo ngadto sa Visayas, sa Cebu, sa Leyte, kalimot ko unsingan sa Bagyo Undoy man siguro niya, na atong mayor nga si Romualdez og si katong DILG secretary nga si Mar Rojas. Niya, sadyang nangay siya tabang, di na ako malimtan ang tubag ni Romualdez nga mingon siya, as far as I am concerned, ang presidente nga si Noynoy Aquino, dili lang siya presidente dito sa Manila. Presidente usab siya dinhi sa amuang nasod. Ingunana usab ang ato ang Dios. Dili lang siya Dios sa mga Hudyo. Dios siya sa tanang katawhan. Ug pagasimbahon siya, ug pagapasidunggan siya, ug pagahalaran siya. Usahay kung gamito nato ang ato ang kumpiyansa tungod kay mga piniling katawhan kita sa Dios. Diha sa Luke chapter 19 verse 37 to 40 natin mabasahan ngayon niini. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod sa pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. In verse 38, dalaygon ang hari nga miani sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait dito sa langit ug dalaygon ang Dios, miingon sila. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo, nga kun maghilom sila, maninggit ang mga bato. Nakita ninyo, walay makapugong sa pagsimba sa atong buhing Dios. Dili ang tao. Bisan pag makasulti ta nga di, lakip ko sa piniling katawhan sa Dios. Kami ragi makasimba sa yaha. So kung dili mi mo simba sa yaha, wala na ilayang mo simba. Mali. Klaro kayong gisulti sa pulong sa Dios. Kung dili ta mo simba, bisan ng mga bato, musimba sa ato ang buhing Dios. Siya'y nagbuhat niya ng tanan. So kung maghuna-huna ang tao nga, Diyos lang na siya, kay naaman mi, nga musimba siya. Pero kung wala mi nga musimba siya, dili siya Diyos. Muna'y usa ka mali nga panabot sa tao. Kaya kung dili ka musimba, ang Diyos magpabilin nga Diyos. Kay Diyos man siya. Apan kung ikaw dili musimba, ikaw nakatamay sa tong buhing Diyos. Ug angay ka
sa paghukom sa atong buhing Dios. Mingon ang Salmo 145, versikulo 3, gamhanan ang Ginoo ang ngayon gayud nga daygon siya, dili matukib ang iyang gahom. So walay makupugong kaniya, niya na nga bahin. Padayon siya nga mahimong Dios, ug miingon siya nga daghan ang musimba kaniya, ang kanasuran musimba kaniya. Bisag dili ka musimba, ang mga tao musimba gayud kaniya. Sa katapusang bahin dinhi sa verse 14, miingon ang pulong sa Ginoo, tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog daot nga mananap, nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil, nga iyang gisaad, nga ihalad kanako. Ako, usa ka gamahan ng hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran, may kahadlok kanako, nag-ingon ang Ginoo, nga labing gamhanan. Ang mga pari niadto nga panahon, gipadayag sa Dios ang ilahang kasaypanan. Unsa ilang kasaypanan? Una, gilimot nila ang bili ug angay na pagsimba sa tuong buhing Dios. Tungod silang paglimot, nakatamay sila sa tuang buhing Dios. Ikaduha, ang ilahang paghusay sa pamatasan na basta makahalad lang. Ug katulo, ang pagpakyas nila sa pagkakita o paglantaw sa himaya sa Dios nga labing gamhanan man di ay siya. Siguro magunaw na mo karon. Dili ba kato nga mensahe para lang man to sa mga pari? Para lang sa mga piniling katawan sa Dios? Unsa may kalambigitan na sa tuong kinabuhi karon? Sa mga tao nga sama nato karon? Dili man ta mga pari, pero nabanay kalambigitan. Ang maong mensahe nagahiskot og pagsimba, pagdaig, worship. Apan dili kita maka-worship sa tuong buhing Dios kung wala ta makaila kung kinsa siya. Ang pamaagi para mailhan siya, mao ang pagwali sa pulong sa Dios. Mao ang pagtudlo, ginatawag og doktrina. Ang Ginoong Hesus sa diyang nag-ampo siya diha sa Juan Kapitulo 17, doon na siya saad. Sa iyang pag-ampo ngadto sa Dios Amahan, miingon siya, akong gipaila ang imong ngalan ngadto sa imong mga katawhan. Ug padayon nako silang ipailaila diha sa imuha. O ikaw, ako ipailaila ngadto kanila. Baliktad. So ang maong pagpailaila, usa ka doktrina. Kung masayra na to kung kinsa ang Dios, makadayeg kita, pinaagi sa iyang bili o angay nga pagdayeg. Dili kita tong mga tao nga, basta kay makahalad lang ta. So doctrine is equivalent to worship. Masayid ta kung kinsa ang Ginoo, ang atong pagsimba sa Ginoo, inana pud ka lalum. Kung ang ato ang pagkaila sa Ginoo mabaw lamang, mabaw lang pod ang atong pagsimba kaniya. Unang importante gayud kaayo nga matag Domingo maminaw kita sa wali sa pulong sa Dios. Kay dinhi nato masayran kung kinsa gayud siya. Masayran nato ang iyang bili, masayran nato ang iyang himaya, masayran nato ang iyang honor, ang iyang pagkabalaan, ang tanan niyang buhat. Masayra na to. Kini mo resulta sa pagdaig ngadto kaniya. Si Santiago miingon nga kung kita mutuo nga dunay usa lamang ka Dios, maayo kana, miingon siya. Apan bisan ang mga demonyo mituo ug sila nangahadlok. Ang pangutana karon, ato abang gi-honor ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ato ba siyang gidayeg? Ato ba siyang gisimba? Nga angay sa iyahang kadungganan. Mianhi ba ta inig kadomingo tungod kay excited ta nga musimba kaniya? Or mianhi lang ta para na-check? Inig ugma kalunes na mangutana. So kung nisimba ka kagahapon? Nisimba ko gahapon.
Ato ba siyang gidayig sa pamaagi nga makita sa Dios Amahan ug iha kining madawat. Pinaagi sa to ang pagstorya, pinaagi sa to mga huna-huna, pinaagi sa to mga pagbati, pinaagi sa to mga buhat. Gidayig ba nato ang buhi nga Dios? Nagampo ba ta kaniya sa pamaagi nga kinasing-kasing? O nagampo lamang kita kay gisugo ta? Nga dapat magampo ka, oy. Mao kini mga butang. Tinuod dili ta mga pari. Pero pwede ta mahisama sa mga pari kaniadto nga nagtamay sa kadungganan sa buhing Dios. Kung kita dili magdaig sa tibok natong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, sa atong tibok kusog. Sama sa gisulti niya atong John chapter 4, nga ang Dios nangita ug musimba kaniya sa spiritu ug sa kamatuoran. Kung ikaw dili magtotoo, dili niyo mo mabuhat ang pagsimba kaniya. Dili nimo masimba ang Dios sa pamaagi nga mahimong acceptable gayud siya. Gikinahanglan nimo ang paghinulsol sa imong pagpakasala. Pagbiya niini ug pagtuo ngadto kaniya, pagsalig kaniya, pag-offer sa imong kinabuhi ngadto kaniya. Mao kini ang angay buhaton. Apan kung ikaw magtotoo, unta mahimo kining pagpukaw ka nato, masimbahon gayud nato siya sa spiritu ug sa kamatuoran. Mag-aambok kita. Among langitong Amahan, nagapangay kami kapasayloan kanimo sa mga sipyat nga among nabuhat, sa mga sala nga among nabuhat, bato kanimo. Lord, kung wala ka namo simbaha sa spiritu ug sa kamatuoran. Lord, kung among paghalad sa among mga kinabuhi nga na kanimo, daw sama sa mga mananap nga buta, piang masakiton. Lord, pasayloa kami kung ingunana nga klase nga halad ang amo ang ginahalad nga na kanimo. Unta, Lord, baguhon nimo ang mga kasing-kasing. Unta, o Ginoo, tagaan minimo kasing-kasing nga musimba gayud kanimo sa spiritu ug sa kamatuoran. Na kung moampo kami, Lord, tinuod gayud sa mong kasing-kasing nga nagaampo kami kanimo. Na kung musimba kami, o Ginoo, moari kami dinhi matag Domingo, miari kami tungod sa imong dakong gugma diha kanamo o gusto namo ibalik ang kadungganan nga na kanimo. Lord, bisan sa mong mga panultihon, sa mga buhat, sa mga kamot, sa mga panghuna-huna, bisan unsa pa man kami kamaayo sa among mga kaugalingon, Lord, unta ang amuang tinguhaon mao ang pagpasidungog sa imong pangalan. Bago man kami musulti kung unsay nasa mong una-una, unta o Ginoo kani magdalag kapahimayaan kanimo. Bago man namo buhaton ang mga butang lihok sa among mga kamot, unta kini mo'y makahatag og kadungganan kanimo. Dili makapanakit og laing tao, ug dili makabuhat og mga butang dili makapahimuot kanimo. Unta, Lord, kaming tanan mahisama sa imong bugtong anak nga si Jesus. Pangayoon na mo, Lord, imong grasya ug kaluoy nga magauban kanamo niini nga bahin. Salamat usab ni ining Book of Malakay nga nagatudlo kanamo karon. Nga imong gipadayag ang kasaypanan sa mga pari kaniadto. Butang, Lord, nga dili pud layo kanamo karon. Ita magatudlo pud kini kanamo og pagpaubos, pagpailob. Ug tinguhaon unta namo nga makaila ka kanamo, God. Aron kami, Lord, magadayeg kanimo sa tibok namong kinabuhi. Daghang salamat. Ug gusto na mo ibalik kanimo ang tanan kay ikaw man ang angayan sa tanang pagsimba ug pagdaig. Ginaampo namo kini pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Paliog manindog ang tanan lang sa katapusang pag-ampo.
Lord, natapos kami sa mong panimbahong karon, ug salamat sa imong kaayos ng mga kinabuhi. Apan, bago kami mamauli, O God, pangayon usab namo ang imuhang pagpanalangin ka namo, hilabi na nga gusto namo ihatag ang among mga love gift ug among mga offering. Lord, muhatag unta kami nga dunay pagdaig na kanimo. May we give cheerfully and may we give worshipfully, O God. Ang pagampo namo, Ginoo, nga ikaw pod magapanalangin sa mga tao nga gigamit nimo, mga pangulo nini nga iglesia nga mo'y mag-manage nini nga funds. And we pray, Lord, nga magamit kini alang-alang sa kalambuan sa imuhang iglesia. Manalini kami sa tibok simana, andama o mga kasing-kasing, Lord, ug tabangay kami nga manghinabuhi kami nga maghatag og kadungganan sa imuhang halangdon nga pangalan. Salamat o Dios. Ug Lord, bago kami mamauli, pangayon namo ang imong pagpanalangin kanamong tanan. Ug ginaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang panag-ambit sa balaang Espiritu manaa kanyong tanan ug ang tanang katawan sa Dios magasulti. Amen ug amen. Announcement lang, wala tay panimbahon sunod Domingo sa hapon. Kay giimbitahan kita nga mo join sa culmination sa church anniversary karong Sunday. So usa lamang ka service, ang mga outreach nga nasa Panabo ug Tagum mo ari diri alas 8 sa buntag, ang sa Mintal mo ari diri, ang sa Turil mo ari dinhi, ang sa Kalinan mo ari dinhi. Kita usab dinhi sa Visayan service, ginaawhag kita nga mo attend sa usa lamang ka selebrasyon sunod Domingo o alas 8 kana sa buntag hantod sa paniudto. So basig malimot mo, walay panimbahon sa hapon sunod Domingo kay ginaawhag kita nga mukuyog sa usa lamang ka selebrasyon karong Domingo ug mo kana ang culmination sa church anniversary. Katulang ug mayong gabi kanyang tanan. Jesus said, the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. The Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right at the start we will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship with all of our heart, mind, and strength. Father, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise with all of our heart and our mind and our strength. Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Cleanse our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start we will worship you, Jesus, with all of our heart. All of our heart. With all of our heart, mind,
Jesus, we come to lift up your name.